Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Higala ngayong adlaw ninyong tanan. Kinasab ang 15-minute Bible Truth. Welcome sa line up ng episode. Muna siya ang online broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church. Kinasab si Brother Joseph Mark Sacedon. O karon nga adlaw atong paghisgutan ang pulong sa Ginoo nga makita sa Hebrews chapter 8 and verse number 12. No, atong paghisgutan ang kaluoy sa Ginoo nato nga mga makasasala. Na atong makita diri Hebrews chapter 8 and verse number 12, ingon diri, for I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will I remember no more. Now, so makita nato diri no ingon ang Ginoo nga, I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will I remember no more. Now, brad, unsa day relevance ani ni brad? Unsa day importansya ani niya? Nganong importante man ingon gihisgutan man nato karon nga ningon ang Ginoo, I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will I remember no more. Unsa din ni iyang relevance ato ang kinabuhi nganong ato ning hisgutan karon. Now, tubagon di ka. Ang kani ang relevance ani kay importante kaayo ni hibaw ang ang ato ang sala. Makita nato diri sa Romans chapter 6 and verse number 23. Ang resulta sa ato ang sala, ang bayad sa ato sala. Romans chapter 6 and verse number 23, the Bible says, for the wages of sin is death. Kamatayon. No, ang bayad sa sala, kamatayon. No, naturally, physically, magamatay din ta. No? Siguro maabot ta sa katigawon, magamatay ta. Magkasakit ta, maabot na takna, mamatay ta. Or maaksidente, wala ta kibaw sa possibilities na mamatay ta physically. But physically, magamatay din ta. That is certain. Ingon ang Hebrews 9:27 nga, as it is appointed unto men once to die. No, mga matay kang tanan kay appointed natay tagsa-tagsa nga appointed nga time aron nga kita mga matay. But ingon ang Bible, for the wages of sin is death. But mga matay kang tanan, mo na siguro ni bayad sa sala tinuod na, but dili ra na mao. Dili ra ang physical nga kamatayon may bayad sa ani nga sala nga atong gihisgutan diri, kundi ang kamatayon sa mong kalag. Nga wala na yung paghuno nga kamatayon. No? Ang mga tao siguro nga kanang sa takna nga padong na sila mga matay, maka-experience sila sakit, maka-experience sila pain. But just imagine
if kana nga sakit, kana nga pain, magpadayon na for all eternity. Una-una ka pag-ayo. No? And dili lang kana, init kaayo nga lugar ang imong atuan. No? So, ang pasabot ani nga kamatayon dito sa impierno. Everlasting death, eternal death. Wala na paghunong dito. Init kaayo ang kalayo nga dili na gid mabaw. May mga ud dito nga dili mamatay. Mag-antos ka dito sa tibuok nga span sa eternity. Na mind you, ang eternity walay katapusan. Adto na ka dito sa hangtod ang panahon magsigi og labay. Adto na ka dito. Mo na siya ang bayad sa sala. Kay ang Ginoo wala nahimuot og sala. Wala siya nahimuot og sala. Dili na niya kahimutan. Hugaw na siyang pananaw. Naglagot siya ana. O mo na nga ingon ang Bible, for the wages of sin is death. Muna nga dako kayo relevance ang ato ang ibasa karon atong basag balik Hebrews chapter 8 and verse 12 niya. For I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will I remember no more. Grabe. So sa kaluoy sa Ginoo, no? Padung unta ta sa impierno, padung unta ta sa kamatayon, no? But tagaanta o mercy sa Ginoo. I will be merciful to their unrighteousness. No? Wala siya nahimuot, di ba? Dili sa kung gingon ganina, wala nahimuot ang Ginoo sa sala. Wala siya iyang naglagot siya sa sala. Sa mga hukaw-hukaw ni kalibutan, iyan ang ikalagutan. But I will be merciful. Muna yung gingon. For I will be merciful to their unrighteousness and their sins and their iniquities. No? Will I remember no more? Kwaon niya siya una-una. Now mind you, ang Ginoo grabe na siya una-una. Daga na siya ma-store nga memories, gikan pa sa sugod sa kapanahonan. Naka-store na siya pangutok tanan nga nangahitabo. But yang gingon diri, I will remember no more. Your sins and your iniquities will I remember no more. Brad, unsaon mo kunin ma-acquire ning butanga atong sumpayan itong atong gibasa ganito. Romans chapter 6 and verse number 23, the Bible says, for the wages of sin is death. But wala ra na diya nagtapos. Tungkol sa grasya, sa gugma o kaluoy sa Ginoo. Wala niya gi-end ang verse, for the wages of sin is death lang. Wala niya gibutang ang period. Patinagaan niya colon. Kaya na siya sumpay. Ang iyang kaluoy, iya gyapon ipakita diri nimo ug nako. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Grabe ang sumpay na. Nga, for the wages of sin is death. Kamatayon lang ta dito sa impierno. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Doon lang ta sa impierno. Dahil tagaan taggasa sa Ginoo, which is an eternal life, gikan ni Jesus Christ. No, some people, they try nga magbuhat sila og mga lain-lain nga mabutang aron naging kaluyan sila sa Ginoo. Aron nga maka-earn sila sa kaluoy sa Ginoo. Now mind you, ang kaluoy sa Ginoo is never earned. Ang grasya, ang bugma sa Ginoo, ang kaluwasan sa Ginoo, wala din nato na-earn. Gihatag siya nato. Wala din nato gi-earn, wala din nato na-deserve, but iya ning gihatag ka nato. No? In fact, dingon sa Ephesians chapter 2, nga for by grace alone, wala siya dingon nga for by works, for by membership of the church, for by baptism, for by being good, wala dingon siya, for by grace are you saved through faith. Now, grace meaning wala ni nato gi-deserve. Gihatag nato, but wala nato gi-deserve. Kaya kung giingon pa nga, gi-earn nato ni ang kaluoy sa Ginoo, dili na siya mao. Wala sa Bible. Now, giingon sa Bible, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. No? Mga tao naninguha, mabuutan sila, manggiyatagon sila, naninguha sila nga taas sila sa katilingban, or respetado sila, magdinutan sila, magpakita sila, maayo sila, para nga ila ko na ma-earn ang kaluoy sa Ginoo. Ningo sila, ang linguha ata, basin kaluyan pa rito sa Ginoo. Now, sayop na siya ng pangutok. Kung ikaw karon sa imuhang kinabuhi, ana ang imong pangutok na magdinutan ta, mangatag ta sa uban, kaya basin kaluyan pa rito sa Ginoo. Kung muna ang nasi mo muna karon, sayop na nga pamuna. And I understand kay tungod na siya na blinded ka sa religion, no? But we are here na ani nga programa karon aron nga mapasabot kanimo nga kana nga pamuna sayop din na siya. And we're not here to make fun of you, we're not here to insultuhon ka namo, but i-educate ka namo, and we will share to you the word of God.
No, giingnan ta diri nga, for by grace are you saved. Wala na to ning deserve. Kaya in fact, tanan na to himuon nga kaayuhan nga maayo sa tubangan sa tao. Tanan nga to gihimo nga mga butang nga maayo kuno ay tubangan sa tao. Ugaw na siya na trapo tubangan sa Ginoo. No? And when we try to do some good things, kay mingon gyud pa na Bible nga we still fall short of the glory of God. No? Kaya tuwa pa lang kasing-kasing daan. Impure na kayo. No, kung nahuna na, di ugaw na kayo. Muna nga, gusto kong sao na itong paninguha nga magminaayot we still fall short of the glory of God. That's why, ang kaluoy sa Ginoo, it's never earned. It is given. No, grasya sa Ginoo. Wala na itong deserve, wala na itong trabaho eh. Ihatag sa Ginoo. And some people are kanang wala pa sila ka-realize na. And some people are too late to realize that na naabot ang takna silang kamatayo, wag pa sila kasigurog langit. Kaya lagi, nagtuko sila nga, ilang pang angay i-earn ang kaluoy sa Ginoo. But, ang kaluoy sa Ginoo, wala nito i-earn. Ihatag din niya freely. No? And verse number 9 sa Ephesians chapter 2, it says, not of works, lest any man should boast. So, hindi mo na siya, for by grace are ye saved through faith. No? Grasya lang sa Ginoo nga naluoy siya nato, iyang gipadala si Jesus Christ sa krus sa Kalbaryo aron mamatay sa imo ug akong sala. Iyang ipanaog sa Jesus Christ diri as Jesus Christ willing ug kaayo nga naog tungod sa iyang hukma nimo ug kanako, libre to nga way bayad pagkamatay dito sa krus. Iyang giantos ang ulaw, ang sakit, ang mga pabugal-bugal sa mga tao niya, giludan mo siya, iya tong giantos tanan aron lang ikaw masiguro nga maluwas ka, ikaw ang mga panimalay. Grabe ng hukma. Di-deserve ta nato? I don't think so. Kaya I myself, sige ko kanang wonder sa gugma sa Ginoo, wala dito na ako di-deserve. Itong mga latigo, mabulitas sa mong buko-buko, wala to na ako di-deserve. Wala to ni mo di-deserve. Wala na to di-deserve. But gibuhat to ni Jesus Christ. Tungod siyang kaluoy, diha ni mo. Tungod siya, I will be merciful to their unrighteousness. Kinakita sa Ginoo, wala tay mahimo nga kitara. Wala tay mahimo nga kanang sa ato alang kaugalingon ng kusog. Kay iskan pag kita'y magpalansang dito sa krus, dili gyapon to pahimutan sa Ginoo. Dili gyapon to takos aron nga gubayad sa tong sala kay ato ang dugo. Dili inosente, hugaw, defiled, no? Tungod sa sala ni Adam ug Eve sa garden sa Eden, ang ato ang dugo hugaw. Kita pa inunta nga ay kuan ako kung ito sunod ito gibuhat ni Jesus Christ kada abrik, pasin pa di ay makaluikan. No! Kaya miskan pag atong iula, atong kaugalingon nga dugo, dili ito siya mo isakto nga sakripisyo nga gipangita sa Ginoo. Kaya kitang tanan mga makasasala lagi. Muna nga si Jesus Christ mismo, naluoy siya nato, nakakita siya nga, wala tay laing paagi aron kita mga luwas. We are hopeless kita ang Ginoo nga hopeless kayo ta. Wala nga siya mismo mo nangunay tungod kay naluoy siya nimo ug nako. And what do we have to do? Ingon sa atong ibasa sa Ephesians chapter 2, through faith pagtuuran ni Jesus Christ. No? We don't have to make it hard. We don't have to make it hard for ourselves, for our family. Dili na to na kinahanglan nga lisod-lisoron pa kung kaugalingon. Kay sometimes butaan ta sa relihiyon. No, nga naay ko ng mga pasubo, naay mga angay matunon aron maluwas ta, basin pa day. Nya pamasin ra di ay. Daghan kayo ihatag na to nga burden sa relihiyon, but akan sige punta kay pamasin pa day. Buta na ta unsa ni kanang higher official, buta na ta nga dalangit na to siya basin pa day. Ayon na ta. No? Katong mga buslot na lang itong mga bulsa, itong mga kasing-kasing magsakit, dili gyapon sa siguro sa langit. May nang karon ikaw buhi pa ka, gitagaan pa ka sa Ginoo ug gayon. Ngayon mo siyang lawaton, di mo siyang tuuhan. No? For by grace are ye saved through faith. Grabe nga kaluoy sa Ginoo. No? For I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will I remember no more. Grabe na ug relevant sa imo ug akong kinabuhi. Muna nga, grabe kayo kaluoy ang Ginoo nato. Ingon siya sa John chapter 3 verse 16, siya, for God so loved the world. Grabe ang hukma diri sa kalibutan, diri nimo ug nako. Ingon siya that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but shall have everlasting life. Makikita
uban ta niya dito. Sa una nga wala pa tay Ginoo sa tong kinabuhi asa man ta paingon. Paingon ta sa impyerno. But giluwas ta sa Ginoo gikan sa impyerno, and not only that, banon ta niya dito sa langit. Grabe nga kaluoy. Giluwas ta niya, siguro patag langit, and gi-bless pa kita matag adlaw. Igala, kung wala pa gini mo nadawat ning kaluoy ang gugmas Ginoo, dawatan na karon. Ano ra may bayad? Some mga reliyon, baan na nila, mga resolution na nila. To the point nga na mga tao nga, di na lang tuo Ginoo, kay gasto kaya mo tuo Ginoo. But, ang Bible, wala ni siya bayad. No? Ayaw kong kalipat anak nila, kay sila magsige sila pabayad, but ang tinuod na yung nas pulong sa Ginoo, wala ni bayad ang kaluwasan. It's free. Mugay mong gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So tuuhi lang si Jesus Christ. Kaya mo na siya, ipakita ni Jesus Christ ang gugma sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo, na nagpakamatay siya sa imuhang dakit. Ikaw kung tayo ilansang sa krus, ba't siya'y nagpalansang bayad sa imong sala? Imong buhaton, tukuhan siya, ang dawaton sa imong kasing-kasing. Aron ikaw maluwas, aron ikaw makasinati sa kaluoy sa gugma sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. I hope karon na adlaw imong buhaton, maka-decide ka na, nalinaw ka ni karon. Kaya basin upa, ulahin ang tanan. Unya, ulahin ang tanan. Ayaw paglangan. No? Wala tayo ang kailangan-langanan. Kaya ang na sa kamatayon, kalitra ba? No one is sure sa atong appointed time. So, naot karon, maka-decide kasi mong kaugalingon, hindi mong dawat kung tuuhan si Jesus Christ. Sunduin mo sa mong kasing-kasing. Yun, ay sinner's prayer nga, i-demonstrate. Ay pag-ampo nga, i-demonstrate on niya. I hope, imo itong i-apply sa mga kinabuhi. Because tomorrow might be too late. But if you decide now, if you decide today, this very moment, imong dawatan tuuhan si Jesus Christ, grabe na blessing, naghuwat para nimo. Di lang diri sa kaliputan, but ito sa langit, uban ng Ginoo. No? Grabe nga kaluoy sa Ginoo. For I will be merciful to their unrighteousness, to their sins, their iniquities, will I remember no more. Tungod sa kaluoy sa Ginoo. Higala, mga suking tigpaminaw, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa 15-minute Bible Truth. Sa sunod na sad nga episode, I hope makita gyapon ta. Daghang salamat and God bless. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Jesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Jesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Jesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Jesus Cristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo nga Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Jesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark Sacedon, daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.